Maglaro ka din eh. Ay, klaro niya. Balasok na. Ay, di. Klaro man. Sige, mapiyam ko. Hindi man kung naklaro gon. Sabi, balik pi. Pili oh. Ito, lagyan ko na. Pili ka ni, basta masayop kag pili ha. Mamona na siya. Go. Nindot tara ba ng... nindot kina. Oh my God. Wala ka na. Kamay mo na. Kana lang. Putang ina! Wala lang ha? Putang ina mo! Pili na. Sige. Ipta. NANI?! Okay, mapas ko. A few moments later. Kaya sa magpag-gives kaya sa Hasta-hasta awan ito, cukup to sa niyo.